I'm going to attend Via Crosses. I'm going to attend Via Crosses today, guys. So I'm gonna go na towards the church, okay? Umingon siya sa iyang mga tinunan. Lingkod kamo dinhi, samtang adto ako sa unahan ug mag-ampo. Ug ibawa niya si Pedro ug ang duha ka mga anak ni Zebedeo. Ug dito ibati niya ang dagkong kasubo ug naguol siya pag-ayo. Unya mingon siya kanila, ang akong kasubo ilabihan ngayon ug mamatay ako. Ang ikaupat nga istasyon, ang paghampa o pagpurong o mga tunog kang Jesus. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong pagpasan mo sa krus, ginuwas mo ang kalibutan. Pinaglubigan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo sa usa ka kalavera na gitawag sa Hebreo o Golgotha. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pamalando. Ang presyo sa produkto. Tumopin kami sa imago. Nangando. Gitamay nato ug gisalikway siya. Nakasinati siya ang mga kagunanan ug mga pag-antos. Wala kalibutan aw kaniya. Wala nato siya tagda ug ipakawalay bilinamaw. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos ug gipas-an ang atong mga alantos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pamalando. Usa sa mga kinaiya natong mga Pilipino ang gitawag og bayanihan sa pinagalo nga sa ato pa pintakasi. Usa kini sa mga bililong niya sa ato. Nahinago ni Jesus ang mga babay sa Jerusalem. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa patpasan nimo sa krus imong gitubos ang kalibutan. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dito'y bagang duot sa katawhan nga misunod kang Jesus. Ingon man sa mga babae nga dangoy-ngoy o nagminatay tungod kaniya. Apan si Jesus sa paglingi kanila mingon, mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki. Hilaki hinuon ang inyong mga anak. Kay moabot unya ang mga adlaw kanus amo ingon sila. Si Jesus gilangsang sa krus. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo.
Kay tungod sa pagpasaan mo sa krus, itubos mo ang kalibutan. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ihayaon ka, O Kristo. Ug sa pag-abot nila sa dapit nga giganlag Golgota, nagpasabot ang dapit sa usa ka kalabera. Gipainom nila siya og bino nga sinagulang apdo. Apan sa pagtilaw niya dinhi, wala siya muinom. Ug sa dihang gilansang na nila siya sa krus, gibahin-bahin nila ang iyang mga sapot pinaagi gripa. Ug unya nang lingkod sila ug nagpaantaw nga nagbantay kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pamalando. Hinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa sa mga tayon nga kriminal, bibugal-bugal kaniya nga nagtingon. Dili ba ikaw, mauman ay Kristo? Luwasang imong kaugalingon o kami. Apan may badlong kaniya ang kauban nga nagtingon. Dili ba ikaw? Hinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Busa ang mga sundalo naghimo nini. Apan nagbarugtupad sa krus ni Jesus ang iyang inahan ug ang igsoon nga babae sa inahan, si Maria ang asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang Hinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa may alas 12 sa kautuhon, mingid-ngid ang tibuok David hangtod sa may ika-alas 3 sa hapon, misinggit si Jesus sa makusog nga tihog. Eli, Eli, lama sabachthani. Nagpasabot, Diyos Arimatea, nga giganlag Jose, nga usa-usab kasumusulod ni Jesus. Niadto siya kang Pilato aron pangayoon ang patayng lawas ni Jesus. Unya misugo si Pilato paghatag niini kaniya. Ug gigugos ni Jose ang lawas ug gipayluna sa iyang bag-ong lugnanan ug bibiya. Dito si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod atbang sa lugnanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nagasimba o nagaday kami kanimo, O Kristo. Hinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Human sa adlaw nga igpapahulay sa pagbanag-banag sa unang adlaw sa semana, niadto si Maria Magdalena ug ang laing Maria sa lugnanan. Ug unya milinog og kusog ug may anghel gikan sa langit nga miligid sa bato ug milingkod ibabaw niini. Ang iyang panagbuhay sa magkilat. Ug ang iyang bisti migilak sa kaputi. Ug sa ilang kahadlok kaniya nangurog ang mga gwardya o naisamag mga patay. Apan ningon ang anghel sa mga babae. Sidaw kahadlok. Dili mo kami tugyan sa mga pinunualo sa kami sa kadautan.